80 ka mga tao apektado sa sunog, samtang 12 ka mga panimay ang naugdaw sa sunog nga miulbo sa Purok Siniguilas, Barangay Lawan, Tres, Dakbayan sa Talisay kagahapon sa hapon. Ang report ni Femari Dumabok. Nadawat sa Talisay City Fire ang alarma sa sunog alauna-uno gahapon sa hapon. Gisa kini sa second alarm. Nadeklarar kini nga fire out human sa 40 minutos. Gingong nagsugod ang sunog sa panimay sa pamilyang Pasahe nga hinimo sa mixed light material o konkreto nga daling mitapon sa silingang mga panimay. Sa labing ulahing talaan sa Talisay City Social Welfare Office nga moabot sa 13 ka balay ang totally damaged, samtang siyam ang partially damaged. 23 ka pamilya o 80 ka individual ang apektado. Padayon pa sa gihimo nga pakisusi ang Talisay City Fire sa hinungdan sa sunog. Nagsikan alarm kay kusog kayong pagsaka pag saka sa kayo. Hangin po. Hangin po then mga light material sa kwanso. Mo na decision sa atong chief operation para madipinsahan, which is nindot kung makita nimo wala gyud kayo nakakatag. Gibanaban ang mukabat sa 1.2 milyones pesos ang gibiling danyo sa sunog. Bato di Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga bagahon sa Dakbayan ang pagpakaon sa mga biktima sulod sa 4 ka adlaw. Karong Lunes, siya padapod na ang financial assistance, 15,000 pesos alang sa nanag-iya og balay nga naugdaw sa sunog. 3 days, when the 4th day will be a Sunday. So, ang libre kaon will be Wednesday dinner, which is yesterday, Thursday breakfast, lunch, dinner, Friday breakfast, lunch, dinner, Saturday and Sunday. Then ika-Monday amo ihatag ang hinabang. We're gonna do a donation drive amo nang i-post karon unsay mga needs gyud from water to sanitary material, sanitary kanang para sa panglimpyo. Of course kanang na-debate kamay with clothes. Pero ang ako lang giingon nila, ato lang gyud i-include ang clothes because na may mga tao na willing muhatag pero hangyo lang sad nila kanang clothes na magamit kis katawan. Samtang tulo ka mga classroom sa Madridejos Elementary School sa lungsod sa Alegria sa Lalawigan sa Sugbo ang naugdaw sa sunog nga miulbo alas 9 sa gabi sa miaging Domingo. Giisa ang second alarm pasado alas 9:30 sa gabi ug nakontrolar alas 11 sa pagkagabi. Sa video nga kuha ni Gregorio Lodovese, makita ang dakong kay dapit sa covered court sa eskwelahan. Gibanabana sa BFP Alegria, mukapin sa 200,000 pesos ang gibiling danyo sa sunog. Gisubay karon sa mga fire investigator ang posibilidad nga faulty old electrical connections mao'y posibleng hinungdan sa sunog. Obani Cleofer Lumaya Gugrod, Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.